Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang gaghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon o gyutay ra ang makakaplag niini. No? Gyutay ra ang makakaplag niini. Oh, kining lapad nga dalan, no? Akong timan ni dalan sa kinabuhing dayon. Tima na to, no? Dalan sa kinabuhing dayon. Duha ni ay subayan sa mga tao. Tibuok kalibutan. Maputi man ka, itong Amerikano lang. Basta kay tao siya, duhay dalan nga pwedeng subayon sa mga tao. Kining ulang dalan, atong i-explain ni mga higsuon, mo ni ang dalan nga lapad. Unsa may naan ining lapad nga dalan nga ingon mas Jesus. Mao kini ang isubay sa kadaghanan. O padulong kini sa kalaglagan. Yawa no? So mo isubay sa kadaghanan kining lapad nga dalan. Kung pasabot unsa man ang pagkinabuhi sa kasagarang mga tao niining kalibutan na. Unsa may ilang pagkinabuhi kasagaran sa mga tao niining kalibutan na. No? No, salamat lang kita sa Ginoo. No? Kay usa punta matod pang Paul sa Ephesians chapter 2 verse 1 to 4 verse 1 to 3 nga kaniadto no saman nangit-ngit patay ang inyong espiritu o nagkinabuhi kamo no subay sa kinabuhi no nagkinabuhi kamo nga dili magkapahimaya sa Dios no una nga kining lapad nga dalan naghisgot kini og mo ni ang kalaglagan o mo gisubay sa kadaghanan. So mo ni igsuon ang lapad nga dalan kining kinabuhi nga dili yun kabubunod sa Ginoo. Amen? So, ingon ani ato lang i-explain usa kining sigpit nga dalan. No? Unsa may ato makita diha sa lapad nga dalan ug unsay pagkinabuhi sa mga tawo. No? Unsa may ato makita ug unsay pagkinabuhi sa mga tawo. Ang mga tawo wala na muila sa Dios. Nagkinabuhi na sa pagkadautan. Amen? So, buot sa Ginoo nga hawason ang mga tao gikan niya na. Susama na to. Gikan magyud ta dito napita. So wala pa nato kinawat si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Kay sumala sa balaang kasulatan diya sa Romans 3:10 nga wala gayoy tao nga makaron, wala gyud bisag usa. Pero sa diyang ginawat nato si Jesus nga personal nato manluluwas diha sa John 3:16 ipadala niya iyang anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili nata mangalaglag. Amen? Lapakan na to ang Ginoo. Kining lapad nga dalan unsa may na dito? No? Mga kahilayan, pagpatay, pagpangawat, kagubot, no? Sa kalibutan, unsa pa man tanang klase nga pagkinabuhi nga dili kauyunan sa atong Ginoo. Mo ni ang gisubay sa kadaghanan o nang hisgot tag pagpatay, digil mahulog. Wato kag Maynila, puno na kayo ang prisuhan. Wa na igog ka pahigdaan nagsimorag sinungayay na nang nahisulod. Lisod kayo, no? So, nagkinabuhi sa pagpagkasala, no? Kagani ay adik, no? Adik, i-rent ang ilang mga anak, no? O di ang isubay sa lapad ka na lang. Kini akong iskutan, mga bukat ni kubangan sa Ginoo. Kanya, naapod gani, oy, kini pagkinabuhi sa pagkadautan, no? Mo di ang isubay, lapad, gadalan, o isubay ni sa kadaghanan. Ato palakpakan atong kaugalingon nga gibago tas Ginoo. Amen.
Kaya wala yun ni sa akong vocabulary kanyanto. Oh, ang ako alam, makapanarbaho, ngayon, nagplanos kinabuhi, bahala, dili maayo ang buhat. No? Pero mo lagi, salamat na yun sa Ginoo, nga gibago ang atong kinabuhi. Amen? Si Lord na yun, kanunay maoy, nagbuhat ni ini, aron na maingon ani. Amen? So, salamat sa Ginoo, pagpakan nato si Lord, no? Amen, no? Ang gisubay sa kadaghanan, kung maributang mga batanon, kahilayan, no? Oh, sultihan mo pulong sa Ginoo, manibat, no? Dahil mga idaran gapon po, nag-share ta sa gospel ni Lord, atong i-share. Ang uban nanalagan, yung, kung manalagan kayo ito, mahilog mo. Parehas dito sa Kabalagyo, nga, first, second, third, balik ni, pero study, pag ikaupat, nanalagan sa luyo, napandol man, kalasitis gabi may yung kahimo mo ng antang anang bato. Ilan pag yung dili sa limo dawat. Ano ba? No? So, dili pwede po. Para na to, unsa magiging ka-importante ang pulong sa Ginoo. Importante kayo ang pulong sa Ginoo. Si Jesus nagsulti sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Ingon yun ang atong Ginoong Jesus. Ikan niya ang kaaway ng si Satanas. Satanas, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa pulong usab nga mugula ikan sa Dios. Amen? Pagpaka nato ang Ginoo. Buot kasabot, dili kumplito ang atong pagkatao ni ining kalibutan o walay pulong sa Ginoo. Amen? Pagpaka nato si Lord. Nga naman, tungod kay naaman tao'y kalag o espiritu. Sumala sa balaang kasulatan, ang usa ka tawo composed of three. Dunay lawas, dunay kalag, ug dunay espiritu. Tanawan ninyo ng tao nga walay kalag ug espiritu. Ining kamatayan na, di yun na, maingon og ikaw dahil si Arsikino. Once na mamatay na siya, mabiya ang kalag ug espiritu, ang lawas, Muna'y gingon ni Tisa sa Diyos sa atong amahan. Muna'y gingon nga lawas yuta nagikan, abog nagikan sa abog na mo pauli. No? Pero ang Ginoo nagsaad sa atong kinabuhi nga kining atong kalag ug espiritu ilisa ni lawas nga dili madunot sama kang Kristo ug mauni oy mopuyo hangtod sa kanturan dito sa gingharian sa Dios ug kauban nato ang Ginoo. Amen. Pagpaka nato ang Ginoo. Ang atong mga paghago niyata nagdaig ta, nagsimba ta sa Ginoo, namati ta sa mensahe sa Dios, mensahe sa Ginoo. Ang atong mga paghago dili masayang. Ingnan yung tapa, dili masayang. Ang atong mga sanina nga gilabhan, giridi na pagkadomingo, aron ta musimba sa Ginoo, dili na masayang. Amen? Indot kayo, no? Nakakuan na ta, no? Nakaplastar na ta, no? Kini, dili yun masayang. Ang atong mga shampoo, nag-imbes, nagasto na kwarta, ara, palit shampoo, kaligo, mukhaon, usapay mga galastuhon ng lawasa, para sa Sunday, Domingo, aron ta makasimba, no? Umota, no? Ano yun ang mga no? Ngayon, dili na sayang. Tungod kay ang saad sa Ginoo, makapuyo ta sa iyang gingharian. Palakpakan na to ang Ginoo. Ingon niya si Jesus sa John 14:1-3 nga sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Ingon si Jesus, muadto ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. O dili pa kinitinuon, dili unta kamo sultihan niini. Kinsay kasulti ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsay gisultihan ang mga apostoles o kita. Amen? Kita mo ay gistoryahan ug ang mga apostoles sa Ginoo. Silang Pedro, silang Juan, kay mo ba ito ang gisulti sa Ginoo diha sa John 14:1-3.
aron ta magpadayon o na hinungdan nga nagpadayon ko pagpangalagad sa Ginoo. Kay dili ko musugot nga ilabay ko sa impyerno. Amen? Palagpakan na itong Ginoo. Mahal kayo tas Ginoo. 2,000 years ago nang nilabay, ipadala si Jesus para kanato aron kita mas maluwas. Mateo 1:21, ingon diha, si Maria manganak og batang lalaki og hinganlan niya Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Amen. Palakpakan na to ang Ginoo. Si Kristo Jesus mao lamang ang makaluwas sa atong kinabuhi, sa atong kalag, o sa atong espiritu. Ining abot sa saktong panahon, manguyog ng tanan sa langit. Amen? Kay Revelation chapter 4, mulahan ang tao nga wala namatay, inigbalik sa Ginoo, rapture na. Daghan man makasinati anak, na dili maagi kamatay, niya mabalik ka Ginoo. Waon na ta, no? Ingon diha, mao na atong mamatan nga, uy, langit naman dahil ni. Sa second coming ni Jesus, manhi mo siya kay saan mo siya. Mao na ang ipaabot nato tanan. Amen. Mao na ang ipaabot nato tanan. Duha ra man ni. Either nga og di pa siya mobalik, no? Nagpadayon tas Ginoo. Duha ra man ni ang ato kinabuhi og di pa kaabot, mamatay na ta physically, pero ang atong kalag maluwas. Amen? Tupakan na ito ang Ginoo. Pero kung buhi ka, inibalik sa Ginoo, bulahan ta, kita wagi kamatay. Automatic man ang ilisan ta og lawas nga dili madunot sama kang Kristo. Amen? Tupakan na ito si Lord. No? Kay lusod yun sa Ginoo kitang tanan. No? Tabangan ta sa Ginoo. No? Dili sayang atong paghago. Pag-anhi na to, dili sayang. Ang atong pagdaig, pagsimba, dili sayang. Kunay giingon nga bulahan ang nagtigom sa akong ngalan. Ingon si Jesus. Kinaghan magtigom karon. Domingo, naitigom sa bulahan. Naitigom sa tubaan na bit, no? Kining malagtingaw na, mabugulog na. Usay at ang mga istorya na, bikil or dili magaling mabikil ka ng lahi na kisdom nagbaye. Di ba? Diya og pagbikil, diya paghubog. Diya ang sinugdanan nga mag-away ang tao. Di ba? So, doon na klaseng tigom karon. Tigom sa kaaway o tigom sa Ginoo. Amen? Magpaka na to si Lord. Kini mao gyud ay makapahimuot sa Ginoo kini nga tigom. No? Kini nga klase nga tigom. Ato lang na-explain nga ang labad nga dalan padulong yun sa kalaglagan. Lain mga verse na to ana, Galacia 5:19-21, wala kayo dapit ang gingharian sa Dios ang nagkinabuhi diha. Galacia 5:19-21. Ato basahon, no? Kining lapad nga dalan, palud basa sa Galacia 9. Galacia 5:19. Ingon diri ang puno, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pilawas, ugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios ug pagpamarang kini pamarang, no? Makita usab kini pagdinungtanay, pagkabingkil-bingkil kasina, kapungot, kahagog ug pagkabahin-bahin, pagkaplasinahon, pagkaplahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibon, ug uban pag mga butang nga sama nini, pasinan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ining mga butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Amen? So mo na nga ingon ko ani sa una nga
o wala ko kabasa sa Biblia, dili mabago ang akong kinabuhi. Amen? Wala nga, iyon ko, maayong yun lang, nakadungog ta sa mensahe sa Dios kay sa dikit nakadungog. Akong lula bitaw, dili kay pag-ingon, kung kayo naman yung nagsimba sa atong